Pastor, napo ko gusto nga klaroon ba? Mm. Kining gitawag nga traditional nga sala, kining sala nga panulundon, o ang personal na ko nga sala, ma-charge na sa unang kamatayon? Actually, so, kanang word nga sala nga panulundon, buot na to na i-define pag-ayo kay sa Catholic theology ingson, ang sala nga panulundon, nga diing gi-define sa ilaha is, for example, ang sala ni Adan, nasunod sa bagong henerasyon. Nasunod ni Cain, nasunod ni Abil, nasunod sa mga gagmayng bata. Muna nga ang ilang theology, pwede bautismuhan ang bata. Kay ang gibautismo sa iya tungod na sa sala nga panulundon. Okay? Mo bitaw nga sa uban nga ato nakita sa Biblia nga mobautismo ta dagko na tungod kay aron masabtan niya ang pagdawat niya kang Kristo ug ang sala nga nangahimo. Pero sa Catholic Church lahi, bautismuhan ang bata tungod kay sa sala nga panulundon. So kanang word nga imong sala nga panulundon, wala na sa Biblia. Ang nasa Biblia igsuon, ang nasunod sa tao, ang kinaiya nga hulog nga kinaiya. Si Adan ug si Eva nahulog man sa pagpakasala. So therefore naa na ang hulog nga kinaiya. Mao kana ang nasunod sa tao, ang hulog nga kinaiya. Dili tong sala ni Adan ug ni Eva nga nakamitar ko nakakaon si Adan og pag ila sa maigdawtan nakasala sila, so kay anak man ta nakasala sabtaan ang salaan o wala na siya nga wala na sa Bible igsoon. Ang naa sa Bible nasunod nato ang kinaiya nga hulog nga kinaiya, dili tong sala sa tong unang ginikanan nga sala usab nato karon. Kay kung imong tan-awon ang Biblia sa Ezekiel kapitulo 18 or kamo ni siya atong tan-awon igsoon aron ma-check nato pag-ayo, okay, nga mahitungod niya ng sala nga ngitong nimo panulundon. Dini sa gitawag nato og 18, okay, Ezekiel kapitulo 18 sa iyang bersikulo, okay, atong tan-awon ni aron masiguro nato diri mahitungod sa gitawag nato og sala, no? Nagingon dinhi 18:20 sa Ezekiel. Ang kalag nga makasala kini mamatay, okay? Ang anak dili magapasan sa kasalanan sa amahan. Ni ang amahan magapasan sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anha kaniya ug ang pagkadautan sa dautan anha kaniya. So ang sala sa amahan dili mapasa sa anak, ang sala sa anak dili mapasa sa amahan. So walay sala nga panulundon. Kundili ang nasunod sa nato ang katong kinaiya nga hulog. Okay?